Good morning mga bay. For today's video mga bay, nakoy nilungag na saging mga bay. Mura ni pamahaw na karon. Salamat sa grasya Ginoo. Mura ni pamahaw sa pobre karon mga bay. Mga bay oh. Tung parisag bulad nga tung bantok ba oh. Kaunta mga bay. Tung isaw-saw diri sa suka niya itong bulad. Hindi ara ko mukha og luto mga bay kay nakoy lakaw ron. Bago tang ligo ron. Di puta magsalig sa atong kagwapong ligo puta panalagsa. Kaunta mga idol. Palihog po share niyo mga idol. Ayun ang saging naman eh. Pinsatong nakarilit diha. Kaunta ninyo diha oh, daghan kayo. Tubig mga idol. Sa, kanay kaduha ni. Akong bulad mga idol katong kasig mga bulad oh. Banto kay unod. Kutdan mi ginamos mga idol. Shout out ni Siri Dekandan dia. Shout out idol. Kondisyon kay mga idol, simot-simot. Kani itong sausawan mga idol, siyempre original suka sa tuba. Luspad ang simod eh. Aslom na kayo. Flordelina Ordes, shout out idol. Kauntag saging niyo diha. Ituyo na ko ni idol, saging akong ipamahaw karon para malahi pud ba akong video. Share niyo mga idol, total saging raman po ni hinuon. Palihog lang. Kinsa relate dia. Katulo na niya mga idol. Gulang kay ni sab-a ba? Gagmay na pero gulang ay bantok ay gunod. Ya. Orange. Ito nga. Sa mahilig og saging diha. Sigurado ko makarelate. Kabanat ikaw lang, shout out idol. George Reales. Maximo Gaas. Sakang Unexpected. KTV, shout out idol. Sili mga idol. Grabe gining kondisyon atong lawas idol kay magsingot gyud.
1, 2, 3, 4. Ika-5 na ni, mga idol. Busog yapong pobre, mga idol. Bisag saging ra. Ang uban pa, sa sayings, sila nga, bahala daw kung saging, basta labing. Mauna ni. Hindi ko ma-relate ani mga idol, basta kani akong imukbang. Medyo mag-uul ko. So, sige lang. So, ang gitagaan ko saging. Hinatag naman ni mga idol. Suod po nga amigo ba? Daghanin niyang gihatag oy. Hapit usa ka bulig. Atong usang adlaw gihatag. May ako sang ibutang. Tingala ko karon nga nagyelo-yelo naman, sakto mo kilong agon. Di pa siyang hinog kayo. Tama ra ba ang unod oh? Klaro ba mga idol? Na. Tama ra siya. Busog ka pong pobre ano mga idol eh. One, 2, 3, 4, 5. Ka-6 na yung mga idol. Punit lang mo diya mga idol oh, daghan kayo. Kaning uno mga idol, murag sakto na gina ko ni. 6 pieces. 2, 4, 6. Tama na niya. Unta kutob sa magian ning video ha. Tabangan ko ninyo mga idol. Bisag kanilang video good mga idol. Inyong i-share. Kung pwede lang po na. Yang gaan po sa inyong lughan o sa inyong huna-huna. Hangin naman ako ah. Singutag yun mga idol. Kaning himo na kong hapin mga idol. Dahon ni sa kapayas mga idol. No. Nya. Moro to mga idol. Busog naman ko. Salamat kay inyong tanan ug mayong adlaw. God bless all.